Kavega, welcome back to my YouTube channel. This is Shalala Pantuhan na inyong mga Kavega. Yes, sa mga wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel, don't forget to subscribe, Shalala Vega, and don't forget to click the bell notification para always updated. Video mga Kavega is kauban na sad nako sila si Mama ang naginusarang Mamalot, ang mama nga naay palot. So sa walay pagdugay, sa walay paglangay, let's have Mamalot. Siya si Mamalot, di gani siya kani si Mamalot na ako sa mga wala kahibaw ani is kanang amang gani siya no, so dili ni siya katingog. So amang gani siya sa mga katong wala pag nakalanto ani among video para ni siya sa 4-piece nga kanang makarga siya sa 4-piece nga amo ni nanawagan mi karon diri no sa mga gobyerno, sa gobyerno o sa mga gobyerna nga unta mapin ni siya sa 4-piece kay si Mama kubakon kay ni siya unya man nila ipalit og cargo system kay karon wa gid siya ipalit og tamba naglata na lang siya dalapot. So ang dalapot iyan yung dropper nya mao ni kada karon dili siya, so mustorya siya ninyo inamang ra gyud ang iyang pagstorya. Sige ama, storya action sinya ang iyang action isa ko lang istorya. Sige naani siya karon, sige storya action niya kanang kuan ako ang istorya. Sige naa siya karon, naa ako karon, sige na ako karon, sige action hindi ako karon diri sa iyang tubangan. Di action kuan na ako karon hangyo di action hangyo. Ay katawa ba niyo nga unta ihuba ko nga unta inyo kong butaran. Ang sa butaran inyo kong ipaapil sa 4-piece kay gikuto ko 4-piece di ba tingog na kam, pwede na kam tingog. Ano wala makalapil sa 4-piece na-hold ko. Gano'n na-hold? Tulong may kabuk na-hold. Unsa may rason nga na hold ka? Balas eh. Pag-parent leader man ang may nagpuan. Buok. Unya Ipapaas may requirements niya. Gapaabot may. ali lang tos kamera unya wala pa hangtod karon, wala pa feedback. Wala. Okay. Wala tramig tawag. Okay. So karon makanang naay napatambag nato diri sa katong mga naapil sa 4-piece unsa mag ipalit ana? Bugas. Unsa pay lain? Sulula. Nya Requirements sa mga bata. sa eskwelahan. Allowance nila. So dili ta pwede hulog sa wifi ana, dili. Dili. Okay. So karon sa katong mga ginikanan nga karong naapil sa 4-piece, naapil ang anak sa 4-piece niya, ilang gipangtagay, gisugal ang kwarta unsay mga kasulti ana? Tangtang na sila. Unsay mga kasulti nila, advice nila? Dili na pwede. Nya, Kay naon sa balaod dili. unsa sa balaod? Dili pangsugal ang kwarta sa 4-piece kaysa mga bata na. Unya. Nya. So tangtang na sila. Karon diri ma. Kay gibiyaan siya sa iyang bana. Kay maulagi na ang manguhit iyang bana di man niya tugtan. So unsa may imong kuan ka storya ana? So gibiyaan siya bana kay ang bana ni hangyo lagi mo ko nanguhit siya wala pa kay bag unsay kanong nanguhit. Pero karon kay di malibad mo gyud asawa unsa may storya mo ana? Masig na ilain. Unsa may imong kastorya nimo kasi nailain ang kastorya nimo ana? Ang istorya. Unsa ay kastorya nimo ana? Masig turja ko siya. Wala na tong sex. Unya kinsa may baton ana? Di ko na turja. Pwede na pwede bastos na unya. Ay na tag tubig ra di malagad di ay. Uy, natunog. Ang katawan ng puntaan nagtaman. Ha? Ano taan? Tubig. Okay, sige na. Tiwas ko. Ako'y kanta ha. So, na ako'y kantahon, imuhang sumpayan ang unsay sunod. Ha? Okay. So, na ako'y kantahon. May tatlong baby akong nakita. Sunod. Bolo uri unso. Kading, chikading.
Lupad, lupad. Ay, ang katawa. Ay, katawa. Lupad, lupad. Okay, very good. Sunod. Sunod ha. Tara, napay katam, napay katam. Hindi ko kaya wayapin. Kasi sunod. Hindi ko koyong. Hindi ko mo kaya itong wayapin. Hindi ko mo kaya. Nanaw na. Dire. Ngay kanta, sila mo kanta. Anak ako'y kantawan, sumpayan ni mo ha. Yun. Ada. Dire, sa isig pangubo. Dire.